Ay, masayro na butaan ni. Nagani kaya kuri isa ng turno diri. Sus, kung napato sila diri, ay magniluganay na pud mig pasayroan ni. Pato isa. Ugaw mo kini akong motor bay. Tapuan sa akong nibi. Matay. Di naman ni madalag trapo ni. Murag sunugonon naman yung motora ni. Sus, naabot yun ang kagwang oh. Wadi nagpalibak. Koy, tirada dia koy. Aw, basayro. Samtang mulai pasayro, di trapo-trapo. Trapo na. Unsa man yung motor koy? Musakay ba mang pasayro ana? Aw, musakay. Oy, barato rin pong pinangayuan ng plate ni. Aw, sa bagay pod, nga wa ka naglantaw sa kong motor koy. Sniper. Ah, nagsalig man ka, kaya dako-dako nagag-income. Aw, siyempre koy, kuguhan gug ko. Kadlawon pa lang, motor no na ko diri. Kadlawon. Ako may una ganit dire. Nya, di ka patapad diri sa tong turno day. Patapad manggod. Tapad diri, amigo bitaw ta. Nya, kasta naman tando diri koy. Ako yung una masayro ha. Binuang man ang style nimo nga. Ako yung una, kaya ako yung una nagturno diri. Aw, depende ra pag sa pasayro koy, ug isip pilion sa tong duha. Aw, ano lang yun, pero nagsalig man ka kay sniper mong motor. Aw, adyo kay mabuhat ra koy, sa kuag yung pasayro ana. Ah, sige lang, naragyan mo sakay na ako. Koy, pasayro koy. Bart, sakay ko Bart. Uy, ako na iya ha. Uy, boss, sakay diri boss. Boss, dili ka sa boss. Dili sakay ko oh. Masayro ka boss? Oh, masayro ko. Gym mo lang ka boss. Pila may hatag mo dito boss? 8 lang boss, 8. Ah, grabe na po na yung mga boss eh. Utso? Matay, di ba na kapalit og lulipap gani? Masayro ka. Ay, nagreklamo dia. Pasat ka na ko, ikaw mo kay una. Lugi mong kuha niya oy. Boss, lugi. Bala kay reklamo ko sa barangay ana. Pasakyo na nila ko niya oy. Boss, sakay boss. Ya, dari sabi ya. Nga, larga mali kag utso lagi, humang ipili. Hello. Kuman boss. Sa dong kay hold up ni. Yatis, hold up din eh. Oh, hold up ni dong. Naog na lang dia kay ang bayar sa motor nagpaabot na dito. Naog na. Imula na. Dugay kay mo naog. Ati, wala na ko'y pamasayro ani.